30 ka mga balay na ugdaw sa sulod sa Tingog, Mandaue. Ipaimbestigar sa simbahan Katoliko ang giingon nga kulto sa lungsod sa Balamban. Gi-reinstate nga presidente sa Talisay City College, dili balik sa iyang pwesto kung makadugan lang siya sa kakubot nini. Ang iya lang, makubra niya ang iyang back wages. Talisay Mayor muuli sa iyang honorary degree kung mapabatudan sa Commission on Higher Education nga invalid kini. LBC na mahayag nga black propaganda lang ang gihimo sa kapulisan batok sa ilang kompanya. Gipanghimakak ang mga pasangil nga giunay og patulis ang ilang kompanya tungod sa kwarta sa insurance nga makubra. Maayo nga pong Tugbo ug Kabisayan. Ano ang labing labas ka mga balita? Hatod kaninyo sa kinatibuk ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Marilog Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tinuuray nga presidente sa Talisay City College na ilhana. Apan siya, wala sa usa sa mga nag-inilugay nga sila ni si Ritzy Bacaltos o Paulos Cañete. Nasuta nga niya adtong Disyembre sa miaging tuig pa migawas ang kamanduan gikan sa Civil Service Commission Main Office nga natapos na ang suspension from Dr. Thomas Ramos. Jinky Bargio, Tuginlimi. December 2013 pa nadawat sa regional nga buhatan sa Civil Service Commission ang kopya sa desisyon sa Central Office labot sa pagpalingkod ug balik ni Dr. Tomas Ramos, isip presidente sa Talisay City College. Si Ramos gipaubos sa 30 ka adlaw nga preventive suspension kaniadto human na diskubrihan sa Commission on Audit nga dunay 10.6 million pesos na koleksyon sa TCC nga giingong wa niya girimit sa City Treasurer's Office. Matod sa Civil Service, nalangay ang implementasyon sa maong desisyon kay susihon pa nila ang tinuod nga appointment ni Richel Bacaltos. Di patakasulti karon og kung sa status nila kay di ata aware kung in what capacity, no? Kung gi-issuehan ba silang appointment or was there a designation only. So mo vary man good na siya depende sa action sa usa ka government office. Karon nga misamot ang kontrobersiya sa TCC, mas monitoron pa sa Civil Service Commission ang implementasyon sa subling paglingkod ni Ramos sa maong tunghaan. Amo sang i-inform ang amo mga field offices having jurisdiction aning mga ahensya to monitor if this decision of the commission is already implemented. Nalipay sa maong desisyon si Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes dungan sa pag-auhag ni Richel Bacaltos sa voluntaryo niyang pagbakante sa maong posisyon. Akong prinsipyo na akong gusto nga ug unsay insakto maugi mulutaw. O niya kay order naman na wala mahawa na ka aron way samo o malinaw na ang atong Talisay City College. Jinky Bargio, News 5. Nahinabi sa News 5 si Dr. Tomas Ramos, ang tinuuray nga presidente sa Talisay City College. Andam siya mobalik sa maong tunghaan kung legal kini. Wa siya mohatag og komento sa naitabong karong kagubot sa TCC. Leslie kami na Revistil. Nagtinguha si kan ni Talisay City College President Dr. Tomas Ramos nga makuha na niya ang wa pa maklaim nga sweldo human sa ging illegal nga gipapahawa sa maong pwesto. Giangkon nini nga wa na siya mobalik sa dakbayan sa Talisay aron makalikay sa mga isyu. Tabangan ko nila kay kanang na ang illegally suspended and removed from office magyta na manggid sa decision. It's enough nga tagaan lang ko nila sa akong back salaries and allowances. Naminaw og nagpaabot ra sab siya sa mga kalambuan sa nahitabo karon sa TCC. Nagdumili sab ni nga mohatag og komento sa kagubot sa maong tunghaan. Di gihapon ko mo comment niya na I see again tig masubjudice ta kay nanana sa korte, so let the court decide on the matter. Andam sab siyang mobalik sa pwesto kung pabalikon siya. Apan di siya mobalik kung makadungag lang kini sa kagubot sa TCC. Ang ako kay serbisyo mangyod kinasing-kasing og pabalikon ko
willing ko nga mo kuan, pero og makadugang lang sa kontrobersiya karon para desisyonon lang una nato ang korte. Leslie Caminado Vistil, News 5. Sa way kasakit ang pagduwa-duwa, andam si Talisay City Mayor John David Los Reyes nga iuli ang nadawat yang honorary degree sa gayong mapamatudan sa Commission on Higher Education nga dili kini balido. Iya tunglunis atol sa ikaduhang graduation ceremony sa Talisay City College, nakadawat ang mayor og Doctorate in Humanities honoris causa gikan sa Northwestern Christian University. Apan nasuta sa CHED nga wa dinhi makarehistro ang maong tunghaan nga nagbase sa Florida, USA. Tungod dinhi posible matod pa nga invalid ang mga award labi na nga wa madawat sa CHED ang application gikan sa maong tunghaan. Si Mayor GBR dingon nga malipay siya sa maong pasidungog. Apan alang kaniya maghatag man lang kining problema, andam niya kining iuli sa tunghaan. Ako nakakita ko nga doon na ako'y gipasidunggan ko. Lipay kay ko, ana. Kung inyo nang bawiyon, ako po na ihatag ninyo. Kusa lang Ginoo. Adtor ba sa katapusan mo hatag o ganti nato sa atong maayong binuhatan? Gikalipay sab ni Mayor JVR ang bagong kalambuan nga nahitabo tali niya og kang Vice Mayor Romeo Villarante. Atol sa programa sa Talisay City Hall kaganyang buntag, daghan ang nakamatikod sa maayong tinagdanay sa duha. Alang sa mayor, usa ka dakong butang nga inanay nang nahibalik ang ilang maayong buot sa usag-usa. Iyang panghinaot nga kalimtan na lang ang tanang hait nga mga pulong nga gilabay nila sa usag-usa ug mas maayong magtinabangay na lang alang sa kalambuan sa Talisay. Sa alinyos nga activities, nagtapad ning duha o nagkahunghungay ning duha nga magpuyog ning duha, mag-istorya ning duha. Unya mura man og nakita nako nga ang Holy Spirit na siguro nagkandog na mong duha. Mikabat sa 300,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog nga miulbo ganyang kadlawon sa barangay Tingog sa Dakbayan sa Mandaue. Way gikatahong naangol sa 98 ka pamilya atol sa pag-ulbo sa kayo. Ray Pasaporte, Sugin Lemi. Naguol si Joan kay naapil og kasunog ang iyang diploma nga niadto lang Lunes lang niyang nadawat human sa ilang graduation sa high school. Ikuaram ko na ko sa folder din, naratol na lang ni Banya. Wala na ko na... Naratol na mo? Kay, duwal naman lang kayang kayot mong balay niya. Ako siguro kaya ko amang mama kaya mang kalakaw. Tungod sab sa daling pagkatap sa kayo, pipila lang ang nakahakot sa ilang mga butang. Kamera, mga sanina na da. Kamera kayo? Nadawat sa kabombiruhan ang alarma alauna 15 ganihang kadlawon. Din giisa kini sa Task Force Alpha ug nakontrolar ang kayusod sa 40 minutos. Miabot sa 30 ka panimay ang naugdaw. Way nadawat ang mga bumbero nga dunay naangol. Giyong nagsugod ang kayo sa giabandonar nga panimay ni Joel Hopia nga tuan na namuyo sa Bohol. Nakit ang problema sa kabombiruhan mao ang nagpadayong rehabilitasyon sa mga karsada sa maong Dakbayan. Dili pa nato na ma-probe sad. Still under investigation pa. Ongoing pa man guta. Kay dili pa man sad maduol dito ron kay ongoing pa man init pa man kayo. Kasamtangan gipahilo na ang mga nasunugan sa gitukod pa nga eskwelahan sa maong barangay. Matod sa kapitan sa barangay nga di pa siya makasiguro kung makabalik og tukod ang mga residente. Kaya ang luna gipanag-iya sa pribadong tao. Magtitindi sa tag-iya, but on the part of the council, we would also be kanang muhangyo mi ba, mutabang mi og hangyo sa tag-iya nga sa pagkakaroon wa pa mo sila kabalinan nga mahinaot mi nga ialaw ta nila gihapon nga makabalik ang kini mga lumulupyo. Ray Pasaporte, News 5. Nagpadayon ang pakisusi sa kapulisan sa kalit nga kamatayon sa usa ka aplikante sa Maritime Group samtang naligo sa dagat kagahapon. Nakuhaan sa CCTV camera ang inanay nga paglugdang sa biktima sa dagat. Eksklusibo, Sugin Limi, Chiki Barrio.
Wa magdahom kining mga aplikante sa maritime group nga gikan sa Region 6 ug 8 nga dinhi sa Rehiyon 7 mamatyan silang usa ka kauban. Malipayon silang nangaligo og dagat sa dakbayan sa Lapu-Lapu uban si Edison Diaz. Kini human malampuson nilang natapos ang agility test nga kabahin sa ilang pagpang-apply. Sa CCTV footage, makita ang alas 10:54 sa buntag miambak kini sa dagat kuyog ang ubang mga bata. Apan human ang usa ka minuto, mihawas kini og mibadlong sa ubang nangaligo. Pagka alas 11:05, mibalik kinig ambak og naglangoy-langoy sud sa duha ngadto sa 3 ka minutos. Pagka alas 11:08, makita nga inanay ang pagkalugdang sa biktima hangtod nga wa na kini mitunga og balik. Yung pagtalo niya, sabi niya sa Ilonggo, minami ka tubig o sa Tagalog, masarap yung tubig. Tumagal kami dyan mga 10 minutes, marunong lumangoy talaga. Wala akong sign gahapon sa ingon nga naglayan niyang lawas o unsa, naligo raman sila, niya di arasad mi. So wala gyud kabantay nung unsa siya. Ikaduhang higayon na kining pang-apply ni Diaz sa Maritime Group, nagbilin kini og duha ka gagmay mga anak sa dakbayan sa Iloilo. Nalulungkot, parang iyak nga ako nung nang yun, nakita ko siya na nang bangkay na lang. Kasi kasama pa namin yung kahapon na naligo dyan, palangoy-langoy pa kami. Gidapa sa tambalanan si Diaz apan gideklara kining dead on arrival sa mga doktor kay di patataw ang hinungdan sa iyang kamatayon, ipa-autopsy ang patayng lawas niini. Matud sa kapulisan nga dunay posibilidad nga giatake kini, gihuwat pasab ang mga kabanay niini. Dili gimi ka kun kahatag og unsay hinungdan. So kung kami lang pangutanon na siguro na iatake siya, something like that. Jinky Bargio, News 5.